Kol, natay pagkasigutan kol ba? Kini may tungod aning reunion. Kaya naman tayo ng aging reunion din nya. Kumbaga wala naman ka nagtagad ana. Nga unta sa una, ikaw may nagtukod anang family reunion. Nga naman ni Kol, sa may... Nagkasugod ng mga official sa una. Ikaw may nagkasugod ana. Nga naman ni Kol, sa may dahilan nga sukad tong idawat ni mga espiritu, wala naman ka nagtagad sa mga kalihukan nga tawanon. O nakita gaya na mo din nga galingkod-lingkod lang ka, wala na ka nag-uulang ka alang sa mga tao nga nagpadayon sa pagbuhat og kuan sala. Nya nibiya na jud ka sa tawanon sa masimong mga negosyo sa una gipangbiyaan na nimo. Unsa may dahilan na Nicole para amo pang masabtan kung unsa bagid ang imuhang tumong niini? Kada lang Col. Dili na akong tumong boy kay sukad sa una nga nagtuon mo og espirituhanon pinaagi nako nga adun na gigamit nga espirituhanon. Dili man ko bakakon nga nidaog ko akong nakuha ang espiritu pinagi sa pagtugyan ako kaniya. Diba na sa tong vlog ninyo ko gusto mangani kong kwaon sa mga tao sa akong mga tao nga gimahal o gigugma. Kaniya to sa tawhanon pa ko boy. Tawhanon ko kay wala man ko nakatugyan, wala man ko kaingon sa Ginoo, kuwaan lang ko para sa mga taong akong kaliwat o mga tao po nga nagkinahanglan sa akong panabang. Manang nagtambal ko, nagtugyan naman ko niya. Ginoo, kuwaan lang ni kuwa ako para ni maayo lang unta ni siya. Mga liupo man ko dito sa man. Nakatag naman ko sa akong lawas, sa akong kinabuhi ngadto sa Dios. Wala man ko na makakaniya. Karon gud kana ganingon ko nga pwede ko kwaon karon. Nya diha man gud sa tawhanon nga pagiusa sa reunion. Ang ako sa na tawhanon pa ko gusto nako nga na naman to sa ako ang espiritu magiusa nga akong pamilya. Reunion ba balikan pagtanaw nga atong mga kaliwat kaniadto ang kinaiya sa tong kaliwat o ang mga pangandoy sa kaliwat. Balikan ta tumatong na ami gitukod sa unang mga baylos balaot nga ang pag-iusa sa pamilya dili gamitan og mga politikal nga bahin o mga taong na interest niya karon di man sila kasabot nako sa una makasabot ko nila pwede ko mag-inom-inom pwede ko musabay-sabay nila kay pwede pa man ko makalimod karon kay sa dihang dito na ko samahan dili naman ko makalimod sa kong kaugalingon makabadlong naman ko. Pare karong sa inuman, pwede ko mag-inom pero kung naay mamalikas, nagpatasanay, sakit kay kung kasing-kasing boy kay ang espiritu maumay musulti na badungan sila. Nya dili man ako mapugnan ang akong kasing-kasing. Nya murag patay na gud ko sa tawhanon. Una nga nakasabot po ko sa akong parinti sa akong mga kaliwat. Ano man, ay tawhanon pa man na sila. Nga ako magsulti ko ay palabi niya tapos badlongon ako tong mga bata nga tawaran yung ginikanan niya na may mga bata gahi pog mga ulo niya ginikanan ay pasok mga anak ko ampo din sa kasabot ana niya murag maingon na sila nga gibantayan gihukman sila niya ingon nga bana nahigugma yung asawa yan yung pasok yung asawa kung nahigugma mo niya kaya nakadawat namang sakramento niya moingon pod ko nga asawa pod tawaran yung bana niya karon na may bana nga nagbulag nga asawa anak niya ako ilang basolon Tama din. Kunya kung mulibak sila sa kuha mga kaninang gusto ko isa-isa unta sila nga makigusay nako nya naglibog man ko boy kinsa man pod ang akong kaway nya gipakita man sa espiritu dili man ko makalimod labi makigsulti nako nya naanday daotan nga gisulti sa kuha di man ko makalimod sakit kay sa kong kasing-kasing nga pagpakarong ingnon manang na mas bala ang kasulatan husayan kasi imong tinago nya nagtago siya mao gani nga sa dihang akong gidawat ni ang tananin ko Ginoo kuaalang ko sa akong mahal sa kinabuhi sa akong mga parinti bisag ingnan ko nila daotan pero wala magid sila nakiksulti nako dinhi bisan katong pare god na amigo mo kay nako to siya dili nako pa sa nga mao man na ingon karon nga isulti pod ang kamatuoran sige ko hilak niya boy kay wala man koy kasumbungan nga tao kundi nagsumbong lang ko sa Ginoo siya ang akong abyan na isulti naman ang espiritu sa kamatuoran ang espiritu ang Dios aman iyaman ang good ug bad
Ano man, kitagaan niya ba? Kwaa. Sakita siya. Ay lagpat niya. Di ba? Naaman na sa balaang kasulatan. Siya man ang kabuhatan. Tama. Si Kristo ang gugma lang. Sama ka na ko ba na ako'y kasing-kasing nahigugma ko sa akong kaliwat, nahigugma ko sa kig-away na ako, nahigugma ko sa kalibutan, nahigugma ko sa mga tao na musugot na lang ko kwaon parang ma-extend ang kalibutan. Mapod si Kristo sa una. Mga tong nalipay siya pag pakamatay niya. Ano man, kay gitagahan o libuan katuig pa. Ayang kalutan. Di ba? No? Kalutan niya sa isa ka adlaw, isa ka tuig, sama sa isa ka libo ka tuig, di ba? Tama. Bisag daotan, dito si Bireng Maria, bahalag daotan dito sa daotan. Mao po nang ako karon, nagpalayo na ko. Muna nga gusto gani ko, ang katong mga tao nga, ang problema na ko boy, kay makigusay gud sila nako. Dili man ko pwede nga ako maadto nila kay dili pa lang ko dawaton, di nana po koy bandi, di ba? Tama. Makuhaan na pod ang ilang mga maayo nga binuhatan. Kaya nga naman, musuko man. Nga naman na dito, ayaw ninyo anang tamaya ang espiritu. Kaya magiga-yaga sa espiritu, walay katapusan, walay kapasayloan iyang sala. Nga mo na nga to, dire, niingon sila ako nagpaginugo dili. Mo reflect lang na ako. Ang problema manggod kay dagan akong giayo, mga gitambalan ako na ayo. Nangaliw po naman ko sa man, wala ko ipahatag nila, wala ipainom na kong tubig inang sa tumala ang sugo sa Dios kay giayo kasi mong pagtuo niya. Wala man sila ni saksi nako, ni saksi hinuon sila sa atong tao hinuon nga nagulga, daghang gipakita dinhi, wala man pud sila ni saksi. Tama. Mo nang akong problema boy, dili na unta ko ingnog daotan sa mga tao kung ni saksi sila nya karon. Ang problema na ko anak kung human kog panaktak, laglagon man gyud tong laglagonon, dili man sila mosaksi sa akong gisulti. Wala ko kabalo kung kinsa akong duulan, wala ko kabalo kinsa akong istoryahan, wala ko kabalo kinsa ang dapig kanako boy. Manang niingon ko ninyo ang gusto kanako, ang gusto kaninyo dapig kaninyo. Anang isulti lang yung kamataoran. Wala man ko nag-ingon nga ang tao ako walay sala, dili na. Ano man, na ako sa kalibutan mo nang nadaog ko, gikuha na ko ang Espiritu, ang Holy Trinity, pinagi sa pagtugyan sa kong kaugalingon. Walang balukoy man ko sa kong kaliwat, kay kung akong sultian, naa sila'y garbo, musuko man pod sila niya maluoy ko, ano man. Yaga man to sa Espiritu, naman na sa balaang kasulatan. Kaning akong mga gisulti na sa balaang kasulatan, niya tanawa dito sila mo tuo sa mga tao, nga wala gyud mo reflect sa iyang binuhatan. Pare karon nakapakaon kagpan nga ang kinaiya. Seremonyas ang kinaiya. Ngayon mo yung Ginoo, ayan na mo pagampo ug taas nga pagampo sa inyong naandan kaniadto. Kay panahon naman ron sa espiritu. Tama. Wala boy, kung masabtan lang ko sa akong mga kaliwat ang tinuod nako nga higala katong nagatuman sa sugo kung nahadlok sa Dios. Akong parente, akong bisig kaning si antini mo asawa nako, di ba niingon ko ang tinuod nako nga asawa sa espirituhanon katong nakatuman sa sugo sa amahan. Napa ko sa kalibutan. Wala man ko gipatay ni Papa Jesus, kaningon siya kung biyaan kuno nako ang kalibutan. Kinsa pa man ang magsulti sa kamatuoran nga ang gitagaan unta ang gibadlong kaniadto sa Dios na sa malakyas, ang mga pastor gibuhat na sa Dios katong buotan pod, gigamit pod din noon ang pangalang Kristohanon pero wala man sa buhat. Pero kung nganong daghan man kayo karon nga mga tao nga dili mayo gyapon ang mga binuhatan nga unta daghan man kayo karong mga relihiyon nga nito mao no. Sa may dahilan nako. Dili nagi pagayon boy, katong dili gusto mo dawat sa Dios nga ipapatay nila kanunay si Kristo sa krus. Mo nang dali kayo bisan sa atong Katoliko, ako Katoliko yes, pero dili ko niing Romano kay ang tinuod nga iya ni Kristo boy, ang templo sa Dios iyang kasing-kasing nagabuhat yun. Pero kung nagbuhat ka, nagsubay ka sa balaod nga tawhanon, tanaw agud ang simbahan kung pulihan og kinsa ang nagdumala diha, lahi na pod ang mga palisiya, di ba? Lahi na pod ang kinaiya. Pero ang kinaiya ni Kristo isa lang. Mao man ta na itong katabang sa simbahan. Nganong daghan na ang relihiyon tungod sa balaod nga gitukod sa tao. Na naman sila yung mga pulpito. Tungod kay ano na kagaling ng interes. Interes man na. Nakita man na. Dini sa tuwa, tanawa,
wala man sila ipaningil ako kay nakatambal ko ang uban kani mga anhidri magahilak pa ko kayo ko pangayo magpasaylo sa Diyos sa inyong mga pangayo magpasaylo sa nakasala kaninyo pasayloan sila kanya wala man ko'y tulob sila tulobagon ako kay wala man ko nangayo ang dako kay tulobagon boy katong ginatagaag sa Borno tagaan og sohol tagaan og kantidad niya wala day gisulti ang kamatuoran kay kun dinhi sa ako wala ko kabalo ang espiritu unsaon ko naihatag atong mga donan ihatag nga dako kabalo na sila bisag maghatag na ko og dako wala man ko'y tulobagon nga nagsulti man ko nila sa kamatuoran. Pero ang angag gitagaan nun ta katong tao nga nagsulti gid sa kamatuoran. Oh, kay para makadawat po kasi ang giwali. Para makabahandi pod, ana. Oh, makadawat kasi ang giwali katong nahagyod panidaan nimo ang mga sinultian niya iyabang gibuhat. Parehas bog maestra. Di ba mang parehas sa imong maestra? Matawag ka kang maay ka magtutudlo nga nakita pod nga sa lawayon ka. Na ako noy estudyante nga mutuon nimo. Wala. Mala ang mga tao kasagaran ang mga tao. Mo kung unsa sa yuta maupo dito sa langit. So ang tinuod di ay nga magwawali o magtutudlo kanang panitan gud ang iyahang binuhatan kung iyahang sinultian ihabang gibuhat. Mao to ingon ni Kristo God nganong nagatiman ko ninyo. Di ba naman sa wala ang kasulatan? Tanawa God ang mga apostolis kaniadto naa sa ubos kay makapaambit man sila sa ilahang buhat niya. Tanawa ang mga dato di man makapaambit makatag lang siya. Mo tong si Sakeo di ba naghatag siya? Dubli pa niya o aron makaambit po siya sa mga tao nga naa sila mga binuhatan nakaambit sa ilahang para karon kabos nya nag-alagad so tagaan sa dato parang masangyaw ang balaang kasulatan para sa tuwa din ni kung adunay ihatag ani parang masangyaw ginako ang balaang kasulatan pero karon tanawa karon nagalisod ganita ultimo signal nato kuan lang ni ato anang kung mingon sila nga monetize ta ihatag man na iabot sa panahon ana. Tama. Wala man tay laing tumong boy para ramang gyud ang tao maghiusa ang tumong gyud sa espiritu karon nga magpaubos gyud ta. Igong maangkaway. Kana kung nag-alagad sa mungkin sa nag-alagad sa pamunuan diya sa tuong gobyerno sa tuong tahuron lang nato. Kay mao minunay nakabugat nato. Nya ikaw pinag-alagad diya nagdumala diya kinadili pug ka mangurakot kay hukman man kas imong tinago. Ya ang lisod ra ba sa tao ang lisod kayo kaning maayo ni sila manudlo may manudlo gamiton pud ilang baba nya limbungan ang mga tao amo lang ni boy niingon ako sa Ginoo kualang ko Ginoo para sa makasasala sa tao kay musanction gyud ang Dios tanawa karon ang bulan tanawa karon ang kalibutan nagtuo sila nga kanang gipangsulti sa mga bisyon panghulga dili preparasyon kano sa pamanta magbago okay sa pamay paabuton nato nga magsulti ka sa kamatuoran amo na boy makita ko ninyo nagahilak di ba mang makita ko ninyo magpalayo lang gani ko kadili ko gusto mag-uol ka mo na ayan na mo kag-uol ang di na makamumadlok sa kamatayan madugangan minuong ka tama gid ang kabalaka man ang sige kag kabalaka di ba may stress ka nagsakit tinuong ka para na sa kalibutan na balaka ka nga wala kay ikaw nagdipa-eskwela ka mabalaka ka atanan ana di ba ka di ka katulog di magsakit tinung ka mo nagiingon ang Ginoo tambali imong kaugaling doktor nganong nagsakit man ka para sa tong gikaon karon boy kung ato sa balikan tong fancy ba maghatag magsanksyon ang Ginoo kay dagan mo kung nag-expect nga ang mga si Hesus Kristo dili mo hatag og katalagman dili mo hatag og kadaot sa mga tao kay ang ilang gihanaw na nga si Kristo may gugmaon so si Kristo buday maghatag buday og kumbaga kuan katalagman sa kalibutan yaban ang pagbuot dili boy si Kristo tawanon kalibutanon kay tao siya ba niya tungod siya ang gugma sa tao yang gidukpan ang tanan niya nakikiusa siya sa amahan siya ang alpang omega mo tang nagpakamatay siya gitagaan niya libuan ka tuig nga dito siya sa taong mga daotan nga mawala ang tunglo nato kanyanto ka nga sige patay kaya nga amahan bara ibara siya naman boy nakikiusa naman sa espiritu siya ang alpha ug ang omega di ba sa wala pa si Abraham ana-anak ko na sa balaang kasulatan pero sa ko tawhanon ko nga nagwali diri nagahilak ko sa kalibutan pero ang espiritu may nagsulti nako ani dili tao dili kamo tanawa ko na ako mga gisulti
Sa una nanudlo ko kaning akong mga kaila ako si Nuli, dugay ko sa simbahan, dugay ko na nag-alagad sa akong mga paryente, dugay ko, pero abi ninyo boy, nasuko ko na wala. Diainom ko nakita nga nalikon. Naluoy ko nila. Ngayon magpalayo na ako sila, karon akong gipaabot sila samtang buhi pa ko, buhi pa ang kalibutan, paabot ako sila nga makighusay. Dili man ko magsuko boy. Sa man sige gihulak pa sa iluan sila, Ginoo pa sa iluan sila niya, nagsige min unsag palayo nako. Kung dili sila kaharong nako nga nagsulti sila daotan nako, dili sila kaharong nako, kinsa unsa pa ka kung si Kristo na. Mana nga kung muana ko sa reunion niya magsulti ko, niya mo reflect man ako pagkitaon to sa ubos niya magsulti ko, iya sa espiritu. Boy, kung magyaga-yaga na pod sa akong gisulti, akong gikagulaan na pod, dako na po na ni Hagstulbagan. Di ba nag-ingon ko ninyo, ayaw mo panglibak, ayaw pagpakigbingkil kay kung ang yung gilibak to sa laing nasod niya, nagtinga-tinga mo ni ingon kung Ginoo, adto imong taong gikasilagan, gikahiubsan nya, layo kay to nya na-stroke, di nakakalakaw unsa man nimo na. Mo gani akong giingon ninyo, ayaw gid mog dumot boy, mang ayaw gid mog dumot kay kung mag-abot ang panahon na sakiton ka, kay patapakon pa ka nya, moadto pa ka didto. Mo nang ipapas na nako ang inyong mga sala. Mo na itong nagduhay ko sa espiritu sa diyang nihikap ko kay ano man pagpapas nako ikaduha nang pag-ani sa espiritu. Kung baka ba si Daniel ba mo tong magduhay ko sa espiritu ano kaning pulong na kung giingon ninyo nga pamilya hiyosa ha na nagihiyosa ko gipapas tanan ba kung unsa imong sala kanito ayun na ay nagbalik pagbuhat nagmaayo nya. Ang problema karon kay naglabay pagid sa akong gisulti, dili man ni ako, iya man ni sa espiritu. Kung dili ni iya sa espiritu, dili wala sa balaang kasulatan. Ang problema man pud wala man pud nagabasa sila sa balaang kasulatan. So dili gid pwede yagaan ang pulong kay iya man din sa espiritu. Boy, kung aduna ako ay balaod nga akong balaod, parehagod sa nanggibuhat sa balaod sa tawhanon nga pamimbro lang mo kaon na mo ani ka mo malawas, di ba nakatambal ko diri na aga ingon nul salamat nga naayo ko imo kong giayo miin ko pasalamati ang Dios. Igo lang ko nangaliw po kani giayo na ka kay nagatuo ka nako nga gigamit ko giayo ka sa pagtuo ug tungod sa akong paghatag sa akong kaugalingon ngadto sa Dios. Madungog man ko niya bisag wala pa ko nangayo, dili ba? Tama gyud. Mo nang gamiton ako mga kamot, mo boslot ako mga kamot, mo replay ko sama ni Kristo, di ba? Magsulod gani ang espiritu na kong ipol ko, di ba? Maghilak man gani ko. Mao pa na boy. Mao pa na mang pasagdain na lang na ang mga tao. O kinsa igso ko niyo, o parinti kaliwat ninyo. Pasagdain na pasaylo ay no na sila luoy pud kayo. Ang ano na amgod sila agalon. Bisa karon dili man masakitan ang mga pare o mga pastor ani o kaysa magwawali o kaysa naa sa taas, basta mahadlok lang sa Dios. Ako boy mahadlok ko sa Dios boy, mahadlok ka. Tama gyud, ang gid ka loka ng Dios kay mulaglag mo ng Dios. Kay kung muuyog ko ning kalibutan wala man tay katag niya. Tama gyud. Kung unsay may tabo sa tong lawas kanang tanawa kung una ako gitambalan diri. Luoy kay ko maglisod og ginawa. Ya nahurot ng ari-arian nga gipamalikyan. Yung mo ingon pa ba na ako, sampay ko nun. Dili pa ko makasumpay. Kaya naamay sanga, nga namunga putlon. Di pa niingon ang Ginoo, dool ka mo ka na akong mga gikapoy. Kaya papahulayan ko kam. Amen. Mao po na sa akong plano sa una, sa among kaliwat. Nakata ko sa GK orientation sa una, o sa inaulaw na ko. Ano man, ang akong ganang strengthening kinahanglan, na naaanggugma. Unya karon ako din dugay kay ko sa una kung naay problema sa simbahan adtuon gyud dadamo ng mga jikiking anong gamay ang nagsimba karon diri wa ko gianhin nila nya nakita man ako maing katakatawa ko maatubang nako para atong pare ri ko padre pwede ko makisulti sulod sa tas atong sapin boy ang nagpapatay ni Kristo maulawan nya karon bisod man kay ning ingnon kag Bisayas boy ako gani boy kanang mingon sa ko sila nga ako ko nang pabisay pagkay Ginoo oy dili lalim boy masama ka ni Kristo. Dili ka lalim. Nagahilak ka sa kalibutan. Tama gyud. Daghan lang mo gamit sa pangalan ni Kristo kay ipatay man nila naglingkod man silang kuranang pinasitunggan. Kinsa matong pinasitunggan? Di ba si Kristo? Si Kristo boy nahigugma siya sa tao. Ang gusto nilang gamiton ang pangalang Kristo. Niya si Kristo tuwa na masamahan mo balik siya boy. Dili kalinaw boy espada. Kay laglagon gyud ang mga laglagon. Padagod sa imong amahan.
sa pagkakaroon pa, di ba, musumbong ang imong anak sa imuha, imo pa ng kasukan, base, nagbinuang ka, di ba, napay ka panahon na, no? Tama. Di ka pahibunalan, no? Kung nakikitag-away. Pero tanawa, kung ang imong anak, patyon, ug dili na gyud makita nimo nga wala say sala, unsay buhaton nimo? Boy, unsa kay buhaton sa amahan? Manimalos good. Ang espiritu na gamit nako, boy. Dili tao. Dili kinsa diha ang nagtudlo nako, ang espiritu. Mao na yung giingon kaniya kung kuhaon ko ikaw, anak. Umabot ang panahon kung ang amahan ko, no, ang pinangga niyang anak, nagahilak sa kalibutan, kung mawala, dili ko kabalo unsay buhaton sa Dios. Ikaw kuno ang imong anak nagahilak, nagahantos, nagtuman sa sugo nimo tanan. Unya biyabiayon sa mga tao. Mga tong ingon sa Ginoo unsay buhaton saman. Mga tao atong katukong naa sa balahang kasulatan ko nga gipadala ang iyang mga sinugo, di ba? Yang mga sulugon nga gipadala yang bugtong anak na mo si Kristo man to. Unsay buhaton saman. Galing lang kay nagasaad si Kristo amahan. Kuhasa ko. Antoson ako ning kopa sa pagantos para sa mga taong ako. Kay dito ko sa dili ko gusto ang taon dautan nga patyon. Ya, daghang kay nagparesyo no. Daghan kayo. Mas maayo pa to, boy, katong dakog sala, boy, nga mobalik sa Dios. Kaysa nagpa-Dios, nga gamay sala apan mas gamay ang kipayan. Tama good. Sige, gamit man nila sa Kristo. Pero kung unsa ba'y kalabutan na ning reunion sa pulong sa Ginoo? Kasi connection na niya sa balahang kasulatan. Boy, ang pamilya, boy, may pundasyon sa kinabuhi. Sa una, gisulti na nako sa espiritu, unahon jud ang pamilya. Mga naingon nga, kung nagdala ka og tawhanon, nadala ka og nahimo kang pangol, kinahanglan pod man untigo ka mo dumala sa imong pamilya. Dili ba? Tama good. Oo niya. Gusto na ako kaya nga kung mga katigulangan sa una nga nahigugma sa kalibutan, tanawa gud akong katigulangan. Nakangyo man siya. Nga hiusahon ang pamilya. Unya unsa mapahiusa na, boy, kay puros man activities. Ang mga tao, ang mga bata karon dili na gani mo tahod sa may lang mga katigulangan. Mao good. Munta to ang ginikanan unta sama ni Daniel ko katong ingon siya, ipadala si Daniel na anaboy. Nana si Daniel, boy, espiritu mo gamit sa taong espirituhanan. Mo nang akong ginasulti, dili man na ako. Tama. Pareho to ini Pablo gitaguan nila kini sa taas nga katuigan. Niya karon mo gamit si San Pablo nako gamit sa katong tao nga espirituhanan. May kag nagisapian na sabad, mutuo man gani kag tanduay nga gisapian na, di ba? Sa kay espiritu na sa tanduay na ay alang. Tama. Ang espiritu sa kamaturan dili mo to. Tanawa karon ang simbahan, mutuo ako sa makita ug dili makita, dili ba mang? Kapila man ang giisugutan pero karon dili sila mutuo sa espiritu. Nasa ila ko ng espiritu, tanawa gud na ang ilang binuhatan, naabang espiritu sa Dios ana. Priya gud na sa tuwa sa una gud gasimba lang ta, ga-recite lang ta, pero wala na to gipamalandungan ang mga text. Oh. Wala. Para to Mga pulong nga atong gilitok. para sa tuwa o Good. paghangyo ko nga kaslon atong bata niya giparisay tag mito ako diha sa simbahan. Unsa to dili pa kaulaw. Basi kanang nag-ingon nako diha nga kanang nagkatawa nako diha sa una nga na giparisay ta dito og mito ako. Dili gani na kay memorize og mito ako. Nya unsa may giingon di ay giingon sa pari. Ay dali ra na i-recite ng mituwa ko. Recite lang mo kay para tagaan mo og permit to marry ang imong bata. Mo nang giingon mang dali ra kay i-recite lang pero lisod buhaton. Oh, mito ako sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Sa to pang mituo gani kani mahadlok gyud kaniya. Yang gusto man gud Mutuo ka ni Kristo, mituo ako sa iyong bugtong anak nga si Kristo. Mutuo ka nga ingon sa higugmaag Dios ug kadlok siya. Tumana ang mga sugo, amanam, matuman ang pagbot. Unsay sugo sa Dios pagpaubos, pagpasaylo. Ay ko gamitan nga may mo mga langdon. Nya nag-recite ta na sa atong simbahan. Dali ra kaayo isulti sa imong baba kay baka ko ng baba kay nagpuyo ang tila. Tama good. Pero lisod ang buhatan, boy. Sa iyong bugtong anak ng si Kristo, gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Biring Maria nga ulay sa ato pa si Virgin may gugmaon si Mama Mary. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato ug kinsa karon nagantos dinhi. Kinsa pod si Kristo. Gilansang sa krus, namatay gilubong sa ato pa krus. Sige tagluhod sa krus nga dili nato madunggan si Kristo. Buhian niyo, boy. Buhi ayaw ipapatay. Ano na
patay dito lang ta sa krus. Di ba minteryo? Oh, tama gid. Lansang sa krus ng patay gilubong. O gilubong gyud siya sa kalimot. Wala mo na ingon sa diyang dito na ko sa man wala na kamo nangita kanako. Ug natuman po diri na ingon pa sa papasit. Anak, kumadawat ka kanako. Imo na po ka dawatan sama kanako kinsa ko kaniya tumapot sa kung maupod ikaw. Ug natuman boy kantong nagsige ko hilak boy. Ngayon ko, amahan, ipamtang kanila. Unya ako na pong kibawi kay grabe di ang amahan. Mo patay, chut. Siya mo patay na gyud siya, boy. Kay Amen. giandam naman ang malaglag kaniya. Mo nang nagluoy kay ko, mo nang dili na ko musulod-sulod sa akong kaliwat kay badlungan ako sila nya magsige na pug BIB ay nako labi nang magkatawa sa likod nako diri. Ngayon ko, ay sinuli nagkurog gani kog pugong sa espiritu. Parang dili ko mo badlong sa mga taong kahig ulo. Tama gid. Mana mo anak ko sa simbahan nga singuton man gani ko ingnon pa gyud ko nga mangilo kong microphone dili boy porte na kong pugong kay ako iyay gamiton sa Ginoo nga boy mana akong giingan dili man ko pasadlan ng gani ko pinakukuhalan ko para nila anak pasagday lang kay magpadala kog mga ngayam mo nang dagan karon ang tuki-tuki mga ngayam sila mga ngayam ay yung buhaton lang buhat lang kay mag-ampo ta para sa kalibutan. Tama gid. Kinsa pa man ang mag-ampo boy nga dili man ta maning kamot nga mawala tay sala kay di man madungog ang pag-ampo kung aduna tay jutay nga sala. Para sa ko maingon sa bana higugmang imong asawa kung nag-away kung nakayubos ang asawa karon musuko man ana ako ani asawa pud tahora imong bana kung aduna pud siya taas og garbo pud siya tungod kay ang bana pud wala na higugma kaniya mag-away musuko siya sa ko ani. Unya kung sa kong kaliwat kung mao na ang ilang naa sa ilang batasan sa pamilya mang di ba ingnon kog daotan. Nang ka data. Para karon ako na ay namatay mo ingon sa ko noon badlo nga karugod sila no ikang akong kaluwasan no gikinahanglan akong kaluwasan karon dili ng sugal dili ng inom dili ng pamiste dili ng pamalikas yang akong badlo nga na dito ingnon na pagod daotan kisa na sinuli Tama gid. mga nang usahay boy kung mamatay man galing ko boy lubong rin ko niya pa kaugma kaya ang una sa tao pangortahan ta kay para ko nung naigasto boy kaluwasan na ang gikinahanglan sa tao kung mamatay. Tama gid. Dili ka ng hudya ka. Nga di man ko masabtan sa mga tao bisan sa kong kaliwat. Tama. Muna sa reunion pasailuhalang ko ninyo sa mga namatyan pasailuhalang ko ninyo. Pinangga ko kamo ako mga parente kung niangkon pa na ako parente kung moingon sila nga akong gipakaulawan sila wala. Naigugma ko naluoy ko nila kinsagog ko kaniadto. Nga tanawa ko sa reunion gamay lang kayo. Ang nagbuhat sa sugo sa Dios. Manon lang ang pagtapok sa pamilya sa mga kudyaka sa pagkatawa. Iya mamauli lang ang mga bata wala kabalo silang kakuhan sa ginikanan. Mauli lang po ang mga bana po wala kabalo sa kakuhan sa ilang asawa. Ug ang asawa po wala kabalo sa kakuhan silang bana. Iya nga itong kakuhan sa itong isig katao. Nga mahigop mo. Maglibakalay paghuman. Magutsaman nga mag-amutanay ta magkaunta niya paghuman. Magsigit ang pambugay, magsilip-sipay. Wala dire boy, kung natay selebrasyon, magdala lang mga dalang ang kinasing-kasing. Abos man ko, wala mo ko ipasikarpo nila. Muna nga ako mga bata, goal gani ko man naman. Wala man ang kagis ako nagyan kanya to. Tama gid. Nanawa ko mga bata, takaw man na mga trabaho. Nagtuo sila nga, walbi ako sa kalibotong lala. Kaya gusto po na ako, manginabuhi po na sila. Muna nga akong gihatag na akong kaugalingon na to sa Diyos. Dili naman ko makabuot sa kalibutan hon boy, dili na. Mana magpalahip lang ko. Ang gusto na ko, mao nga akong igsuon. Mao sa bakong kaliwat. Mao sa bakong pamilya. Gusto ka mo, dili man kumiingon ninyo nga maluwas na yun ka mo kung naamo din eh. Depende man na sa inyong binuhatan. Paningkamot yun mo para sa kalibutan. Amen. Paningkamot yun mo boy. Kaya dili madungog ang pag-ampo kung kita nagbuhat nga sa lawayon. Tama gid. Ay na magdebate ka ng mga tao gayong ulit pasagdain na na. Amen. Kaya ang ilang huna-huna sa kuha kung magsulti mo sakit sa ila ingno nila ako nagpaginoo. Ginoo hala. Kung magbasa lang ta sa labalaan kasablatan na lipay ako pag-ayos sa pinangga kong sulugon. Mao nang dili ko mo bali og mga kinaya ninyo. Magpili lang po. Asa maayo. Dili po ko mo pa og pagtuo iwag. Tanawa guna na alas bala ang kasulatan ang magtatabang usa ka taong gihimong kauban og gabyan. Daghang espiritu sa kalibutan boy. Gisulti na kanina. Naanaw. Mituo sa makita o di makita. Tama gid. Na makakbaday ka.
Wala na sila nakakita boy. Bisa ka mga pare, mga pastor na. Tama. Gawas katong nakakita sa kamatuoran, nga nagwali sa kamatuoran, nakakita na sila. Ngunang sige ko pasalamat sa maayong pastor o maayong mga pare. Pero mga pareha gyapon. Nagaantos gyapon bulihon ni sila sa mga tao. Bulihon. Gingnang kagong baka ako. Pero sa una ko nagainom-inom pa ko karon boy sa tawanon ko para sa una. Daghang kay ko gigala. Sa diyang dito na ako sa man, wala na sila nangita na ako. Mula na yung umutan ako, mang, kumusta mang isa. Wala ginangita sa, asa sinuli imong bana, wala. Bisa na akong mga bayo, wala. Akong mga bata, si Papang ni mo sinuli, no, wala. Huwag na to man ang kasulatan, patayin ako para kanila. Wala nagpalayo lang ko, boy. Nagpalayo lang ko. Tanawan yung tawanon lang ko. Sige, gamit ka, sigarilyo na lang. Kaya tao po ko, dili ko ginoo. Igor ako nagsulti sa kamaturan. Magwawalir ako. Nagwalir ako. Wala ko nagbotog laing balaod ng akong balaod. Unsa ka mo paningkamot? Unsa pa may sunugon sa impyerno kung wala tay sala? Ana akong giingon boy. Unsa pa may kinahanglan pa ba ka mamatay sama ni Kristo nga nagbuhat man ka nga dili ka masala. Pero kung nakay sala, mamatay ka uban kaniya kay baydan man ang imuhang sala sa imuhang lawas. Unya kung kulang pa ang imong lawas, pareho din nang naka sa bilangguan. Kung kulang pa ang imong sentensya, ang imong kinabuhi, maimperno ka, silutan ka sa sala. Tama gid. Wala nga katong kamo kani isulti nila, bahalag god og mga bad nga tao, mas maayo pa itong bad nga mubalik sa Dios. Tama gid. Tanawa god tong tulisan kaysa tong parisiyo. Kay ngano boy, dali kayo makita kung daotan ka na usap, di ba? Nahimo kayong blinsado no, kaysa maayo ka dili ka makita. Pareho di mo, puti imong sanina, tapad na ka sa puti, dili kay ka makita, dili ba? Tama gid. Mas maayo pa tong itom, nga ni kalit ug kaputi kita jud ka. Tama. Mo na yung si Kristo. Nga, karon-karon dayon dadon ko ikaw sa kong kingharian. Tanaw ko si Kristo asa sa una, mo pa na karon na ako sa mga, pero boy, sa diyang gitugyan na nako, patay na ako sa kalibutan, isog ng espiritu na ako. Na, di gani ko kapugong, musulti gani ko. Maghilak lang ko kay buhi mga akong kasing-kasing naluoy man sa mga tao, pero isog ay ang mga pulong boy, isog. Kahit kayo. Mga tayong gusto ko, ang gusto lang nako, ani ka mo din eh. Diri lang ko makisulti, dili ko sa grupo kay maulawan mo, ma-offense magod sila. Matandog ilang karbo. Ya, musuko inang espiritu nga akong habiyan. Dili man kukuhaon niya, di man ko niya patyot. Ambot kung mamatay ko, maglipay jud ko ba. Kay base, ma-extend pa ng mga tao nga nakigbatok sa Dios. Tama gid. Boy, kadlokin niyo ang Diyos. Dili ko Diyos, igo lang ko nakangyo, nangaliupo lang ko. Punto sa Diyos, ang pitik sa espiritu.